bakit? Intan na. Ano tayo ni Jasimbahan? Wan, mabait lang ang Andrew lakay. Agsagay sayak lang. Mala daw tan. Babay, hindi mala daw Jasimbahan. Aya, alala. Mapantang arudan. Ala, Intan. Itinagan ti Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen. Ala, rumuartan lakay. Agawid na ka din? Santay Inta pa agpasyar bakit? Mangantay terwar. O sige. Uray agawid tan tumutla adagos tapno saan ta maabutan iti tudo. Uwi na. Sigud na kasti teraramidin ta kay. Agdate ta. Kalpasante pan nakimisa ta. Sa bagay mo't kit di Mala, mapantang arudan. Nana, gumatangak man iti asukar ken kape. Mabit lang, Wang. Matuyan. Nagyamanak nana. Adto iti bayad ko. Pagyaman na. Tumagay ka ba? Sige lang, pare. Ano ba siya? Tumagay ka. Yamatad. Uy ka na. May salaan. Ay, saan pare? Shot pare. Insarden ko ti aginom. May unay ko lang din. May salaan, pre. Awan mo dangas na. Hindi na kang pabainan, pare. Sige mga pare. May salang Wen, danag na yun. May salang tagay. Ato yo. Ang tugaw ka ngamin pare. May mayat mo nakatugaw kang agtagay. Lalakla ka matamaan no nakatakder kang agtagay. Tagay nan. Kasta pare. Sige pare Ador. Nakon. Dito ka pa pare. Anya ka matan. Mailiw na ka makinistorya at kasano. Tunggal di off mo simbahan tayan mo. Makapamis na gini banding tayo. At danto pa nagsasango tayo pare. Agi-istorya tayo nito. Wala basta di ka pa pumanaw. Dito ka pa lang. Uritas saan ka ngagsyat. Basta agtugaw ka. Lagi istorya tayo pare. Kailiw na ka makabanding. Kapasok. Andrew, nabartag ka? Pasensya bakit? Napasubak. Anya? Alala. Arudan. Sorry napasubak. Pinilit lang na pare Ador Alala, nagsyat. super ka. Apaya naginom ka. Mala, mabait lang. Mga laag iti pang labar ko ken ka. Taag pulis kan. Sakan tumaturugan. Inton bigaton ti panagsarita ta, lakay. At danay danon kanya kanak ko. Nagbartek ka kanoy dinamid sa nakalman. Uwan na nang. Ang napasubak lang. Nay, Andrew, palagipan ka Kakaisuna na ikat mo, di pa naging inom mo itarak. Subliam ka di manan. Sana na nang. Sana na maulit na dyan. Rumbang lang. Makasangsangit di asawam nga gipulpulong kanyak. Madanagan ta mga numapasamak manan ti pagbutbutngan na. Nagbaliw ka, Andrew. Pag nga asim, ta itultuloy mo kumanti pa nagbalbaliw mo, anak ko. Wala nang. Ikarigatak. Lakay, mawawag. Nalipatak mo itong tinagbalong tidan mo. O sige, mabilang tayo na gumatang. Ryan nak dituin Alaman nga rod lakay. Agyaman na. Nakasaramat amin nga store dito sa simbahan. Pagkatangat matan nga iti na. Ay, isya ba ta? Kamakalukat ito ba ang kasama? Yan, bro. Okay. Pare Ador. Papanan nyo? Hindi, balay tayong sargaw. Boy ka, antay, tagpasyar, paray. Sige lang pare. Adda ngamin papanan mi kani bakit? Agur-ura iti simbahan. Mabitay lang. Umay ka na, mabitay lang. Saan pare? Kani, adda ni bakit? Umay ka gidin. Mabitay lang, anyakan. Kami pa
Awagan tulad ni bakit noon. Apay, sana makawayas nga si Suaya. Italang mo't nagsila kayo, pare. Ha? Tanag mo na ya. Hintay lang makipangan. Ibalkutan to ni Mrs. Mau. Tagay mo, pare. May masyarak. O, datay na eh. Ah, pare. Nalamuyo ti panagayos na iti karabugo. Bunya, pare. Uwin pare. Nay, apa yang aslas si mamit ti ara kita. Talaga kasla pare. Tagay kayo day. Uwin man. Nabayag namin na jak imin inom kahit. Kasta talaga pare. Ang subli ka gini ti sigod. May aman na ita, baliw-baliw. Makauray na ita. Ubing tapay. Iso nga ipapastakit dita ginom. Tanong man na ita. Di tanton maramid ti kasta. Uwan man pare. Sige. Tagay lat ng aruda. Nabartag ka man Andrew? Ang bibiyang Demeter. Ha? Andrew! Aglisikan iti dalan ko. Manen, Andrew! Apa yung labdan na bartak? Andiyak mo nagdaw-dawa na iti pagbartak ko ha? Anya? Nagreklamo ka? Ha? Sino ti kumarit? Ha? Sino tinatured? Sangundang man! Sangunda ka! Andrew! Andrew! Nay, bakit? Apay da kita? Apay? Di mon malagip ti naramid mo idirabi. Ha? Apay? Gapuan am amin dagito eh. Simangpit ka na barbartek. Kalpasan na, nagwala-wala ka manen. Imbundaris mo amin akagawaan mo balay. Kastaya. Ay, pasensya bakit? Jak inggagara tinaramid ko. Kasano? Kat nagbarbartek ka man ngaminan. Sorry ha. Narigat apayan ni pare Ador. Dagita kat kumpare mo ti patpatyam? Kas nakunakon bakit? Jak inggagara. So, pasensya ka matan ha. Unay matan na jay. Ni pare Ador. Ay, mabit lang ha. Hello pare. Ay, awan man. Umayan pare. Sigurado. Agdi ko Rumor man ang tiyasawang. Kat nabarbartek tumanin asumangpat. Sige. Ti amok. Nagbalbali mo tiyasawang. Rumuarak no madamdama bakit? Agdi ko saklang. Papanam. Kat awan mo't sirag iti trabaho ita. Ta holiday. Agaw awis ni pare Ador. Narigat nga rin apayan di kumpare. Ibaganan tumanan nga under disaya akon. Anya? Sige, indak agdi ko san bakit? Sige, dito'y kapay labalay Marilaw. Ta sigurado ariribukan na ka manan di asawam no sumangpit. Ta sigurado nabartek manan day jay. Wen nga rod nanang. Kunak no nagbalbaliwan. Ngam sinublian naman mutan ti panagbarbartek na. Ala, bayam ta kasaritak tumanan balasang ko. Dilagnak-nakam day jay tao. Nang, ti sumungad. Marilaw! Amok nga, ka dito pala dananang. Isa rumor ka dito. Ay, Ni Andrew. ay mabitlaag tapas kakagdanak ko, balasang ko. Apa nga, ka dito, Marilaw. Nagawitan? Manjak, agawid ka asiksika, Andrew. Ano niya? Agawid ako Ay, Nandraw! Di mo matgutad-gutad ang taasawam, Agtagda ka man! Di kayo makibiyang dito mga nasa kayo tigutad-gutad nanang. Na, Ala, agawid ta, Marilaw. Manjak, ano ba't dito balay dananang? Nga apa di mo kaya agawid? Dalalaki, ma? Ha? ang agtalda ka, Andraw. Nay. Di mamo, di bagbagam.
Anya lalaki nga ibagbagamay. Sakti anak yun nanang. Sana ni Marilo. Iswa sakti ayaw na... Ay, jak kaya ta konsensyon ti madi nga raramidam. Agawit dahil din Marilo. Umaikan. Marilo! Ayan mo! Nga. Tama pa, di na kumay... Sabatan dito ayan, Terida. Marilo, bakit? Urayan ka dito ayan, Terida, ha? Umay ka dito! Dito yan. Ay na, awanan ni Marilo. Pinanawan na kan di asawa, Mandro. Ano pa na? Awanan na, nauman iti aramid mo. Ura sino mat siguro nga asawa. Talaga maumay ti kasta nga raramidam. Agbartag ka, kalpasan na, paan kan kabilam ta asawam. Saan? Ayatan nagdasawa. Di nakabala na panawan daw siya. Ayatan nak ni Marilo. Marilo, asawa. Patino dayan mo. Tagsubli ka na. Kailiw ka na yan, Marilo. Ayatan ka. Ayun mo na kanata. Kailiwan. Sa kabaylan, may sa Marilo. Parok! Agawid ka, tanabartakan! Ikagwalang-walang dito ito, mga pagtripanda ka nagitis tambay! Sapulak ti asawa. Nakita yun ni Marilo, tata. Ay, jak amam mo ti asawam! Agawid ka, to mga naday ti balaya ti sapsapulan! Awan nga rin di jay. Pimana di asawa. Pinanawan nakti ayat nga asawa. Pangasyo man tata to, tulungan da ka mang sapo. Iti asawa. Ay na, nabayagan day tanga uyot mo, Andrew. Agpa-check up ka. Sanan. Agimbag tulad ta. Nugasat ko pa iti agbiag nanang. Agpa-check up ka, tapno agimbag kan. Uray mataya ko nanang. Na, anya ka din day tanga ibagbagam. Awanan sir bitibiyag ko. Apay ngayon palubos ti Diyos sa kasto'y tinagtungpalan ti relasyon mi nga gasawa. Apay binaybayan na kami ti Diyos. Ay na, sana rumbang a question na ramti na marswa, anak ko. Si kamot tinang pili ti kastagasat mo, sanaya. Nanang, Di mo pa basulan ti Diyos. Tasika tinang pili ti kastagasat mo. Nagaramid kay ti sana may parbag. Sayta, tamarigatan kan. Pabasulam ti na marswa. Sana. ha? Imbes sa sidiram ti Apo, agpakawan kakitdikan kwa na kadagiti nagbasulam. Saan katakasta ti bagbagam? Pakawanan dak nanang. Jak nga midin mapagsusurot dagiti mapampanunot ko. Tagab-aburido ako na yan. Nala, di ka unag pampanunot anak ko. Agkararag kakitdi. Katkid daw ti kaasi ti Diyos. Tapno agimbag ka pa ay, Andro. Lusak di agyangar ka dagiti bulbulong ngayon ang tapno maimbagan tuya ko. Patya ka makatulong dagiti bulbulong. Tapimiti basit di minubak. Awan matwartal apag pa-check up ko. Isu nga nusak ti agyangar iti bulbulong. Diyos ko. Jak maumang ang kidaw iti pamakawan. Gapo ka dagiti madingay nararamid ko iti kalabas. Pakawarim na kuma. Ket pagimbagan nak. Tapno makatrabaho ak. Tapno da pangalaki ti pagbiag ko. Ingkatangan ka iti agas mo, Andrew. Marilo.
Asawa ka. Wen, Um, siya nga ron. Naging inayad ka simrag. Isu adi mo nadlaw tiya si ko. agyapan ako. Kunat mo ni ka nagsubli. Kailiw ka unayan, Marilo. Pasensya kan. No ita aklareng asimang pat. Ingagarak ti sana nagaw awit. Baring makapanunot ka. Kat maamiris mo dagiti bitot mo, Andro. Nakaamiris ako na. Kat pakawanin ako, ma. Agyaman na, Andro. Tamom ka di. Abayat ti kawan ko. Nagtrabaho ak. Iso nakaurnungak iti pagpaagas mo. Anya. Limod nga da kontak mi kaninanang. Binilin ko adi na ibagpagakin ka. Agyaman ako. Kunaklano talaga din akong sublihan. Ay ayatan ka, Marilo. Ala, tumaremon dagito insangpat ko nga agas mo. Tainton bigat. Mapantay ti doktor. Taag pa-check up ka. Agyaman ak bakit. Ikarik. Agbalbaliw ako na maming pinsan. Di akong sublihan ti sigod nga aramid ko. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao.